Welcome to my spark plug. We're going to... What? Sa ilang. Sa Ela. Kita Ela na si Ela sa ilang mama. Ay, naku. Good luck, Ela. Wala ko siya pamalaya po, nasad. Kasi feeling El nga. Ipaila. Tulba. Tulba daw na. Tulba, mahadlok ko. Kay... Kasi kawain ko siyang mama. Ito mga itigan to ka ng itig. Ano ba sa ito? Kiss din na kung taman na kay dinarbawa kiss ni mo na kabuti. Hindi na naman mo. Kiss lang kiss mo siya. Mana ko niya mama. Kiss mo diri. Atik iti. Ito na mga tumayo. Ay, Steve Vlog mo rin. Sorry guys. Okay lang ito. Masa karong manangog. Pasal. Kasi makunta na ni Mail? Sana ko ba? Magkawat balik ko. So, sa Ocean Jet? Siyempre. Hindi ba ko? Hindi ba? Mura mo kuti ka po. Bubos na ba? Sawas kay lampak ko ito kay mura tunog. Wanto, di bu? Times 10, 1,000, kapot eh. Hindi pa nakamot ito. Nakwa na tani. Naunod na. 200 lagi, Chuck. Tapos may lagi. Makabitaw na unload ta. You're so stupid, Rose. Kapot eh. Hindi lang magdungan. O ka na no? Hindi magdungan. Kuhay views. Thousand fans around the world. Ada deh. Naabot lagi mi sa buhol. Finally, welcome to Ada mo uta sa buhol eh. Saan ka book for day, oy? Hati akong tapad. Tawa-tawa sa ila, yan pa daw na mag-meet silang Susan. Naabot namin sa balay. Sa balay sa mga pinubre. Pinubre na naman. Nasal manok, nasal baboy. Basta kayo na baboy. Nagtubang kami na ako. Uy, pag bayong ko na ng baboy, ako ko nang giatubang ni ina. Namin sa kanang antikera. Ganyan ko. Baneko. Baneko. Sa'yo ka, Brad, oy? Dani ko? Sayop Baneko. Ang bana ni Danica. Say hi. Vlog, be. Balay ni Alpha. NANI?! Bye. Init kay Brad. Yung sa may kasulti ng simbalay. Wala ka. Ano ba? Ay, nitay. Inito sa tikira. Grabe ka, peaceful dere. Huwag ka makita ng tao. Windy ra. Close the door. No, I won't. Kataas sa among gidagan. Iukod mig iro. Pero wa may napaaki noon si Alpera. At tag sentro pay. Pakuha tag anti-rabies o anti-tetano. Ano ka, Brad?
Nabasa siya sa tubig? Hindi ako pumunta rito para sa pag-away. As in, enjoy juga din sa Tikira, wa. Kanang, makita na mo live di kayo mga kauban, ha. Atong bisitaon si Madam Host. Unsa ka, ma'am? Video ka, Brad. Madam, para sa mga baboy nga si Katog. May taunan ang unod. Kamu na'y bahala, ha? Wala na unod kay pangaon nila ganyan sa sima samtang ga kuan. Brad, i-edit na, Brad. Oy, edit ko din kay aron makita nila kung unsa ka enjoy ang atong mga kauban. Grabe energy nila sa ilang. Okay, energy. Excited magod kayo siya kay numatan, Brad. Kakit pagbaso siya, güey. Tinapulan, mani mo besh, eh. Copy kay L. Copy kay L. Hello, good morning. Hello, good morning! Hello, good morning. Hello, good morning! Sige lang, good morning. Isa good to. Hello, good morning! Hello, good morning. Hello, good morning! Lipay na si Jingjing kay mangulin namin wala na siya hugason. Salamat nga bisag di ka ganahan mo ari mi gipare gyud nimo. Okay, tarungan natin. Ato yung merkado mamalit mig kuan. Mamalit mig sliced bread. Pandesal na day. Okay, Jay, alam mo tagi kwarta jing nakakuha na mig kuan sa altar. Nagandang kwarta ilang altar, daga bugas. May mga sensiyo. Tanan na yung pangayon, ampo lang sa altar. Abot na siya. Christmas na sa balay nilang Jingjing. Arira ka kitag Santa Claus di kat og gawayan. Jess, nakunsa man pa Christmas, Jess? Alright.